Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nabati na ako ang ipanagsultihan nila ni Mikaelo ug Serafim. Napunaan ang nahibawan akong kasayuran bahin kang Serafim. Apan si Crisula, gibati gyud og kalisang sa posibleng mahitabo. Husto siya. Mahitabo o dili mahitabo ang gipadayag. Mga dautan o mabuutan nga tao, mao gyud ang maalaot. Apan kun ibasi nato sa Biblia, ang anaa sa katarong mao ang makapahimos sa way katapusang kinabuhi. Samtang ang naa sa dautan mao'y mag-anto sa silot nga way katapusan. Nawa sila si Mikaelo ug Serafim. Ilang giadto ang layong dapit nga mao say tuyo nila ni Luciron ni adtong adlaw. Sukan niya to, gipili niya magpalayo. Unsa may atong tuyo niya. Anaa niya ang daghang kursipiho ni San Benedicto. Ang mga kursipiho nga dako kayog gamit ug mao'y hinagiban nga ikasukol ug ikamatay sa sama ni Luciron. Tana, Serafim. Ang langit ug ang palibot. Kalit na may kisto sa langit ug ilog na sa mga ngit-ngit sa palibot. Bisag paingon pa sa kaugtuhon ng oras. Dunay mo babag sa atong pag-abot ni Dapita.
katuigan ng kamay pangpang! Punta ko na niya! Nasa tuluyon ako patuloy yan! Tuwa na sa ubos. Ang dako kayong pato. Mangutan ako. Doon ka pa ba'y panalipod si mong kaugalingon? Husay doon na. Husay wa. Tungod kay buhaton yun ang kutob sa mahimo sa kaaway. Aron siyang mudaog. Ayaw ka ipagsalig si mong pagkalangit ng Mikhailo. Daghang mga hitabo din sa kalibutan nga iyara yun sa kalibutan. Huwag kayo kalimot na. Dako na kay labaw o bintaha si Satanas din sa kalibutan. Tungod kay tugutan siya sa Diyos na maghari din sa kalibutan. Pulos kita na ibaw, Serafim. Tara, tara. Unsa pa kita kalayo sa atong tuyo, Lucino? Katungaan ng tilan sa bukid mo abot na kita, Cedro. Humanatog tuyok ni Dapita. Mao nang gipuy-an ni Risante. Hain man mo pabor si Risante. Dugay ng abandonado si Risante sa ilang relihiyon. Maulig-ong hinungdan nga may pabor siya sa atong gituhuan. Niya siya nato ni Satanas. Humanatog tuyok ng tilo sa bungtod, way laing bay nga ito makita. Maunang bay ni Risante. Makapungog ang kailom sa palibot, Mikhailo. Naibaw na sa Risante nga, doon na siya mga bisita. Hain pabor si Risante. Tuwa siya pabor nila ni Lucero. Dugay ng katuigan nga nahalin si Risante ni Satanas. Padulang kong pultahan. Kung nahibaw siya nga doon na siya mga bisita karon. Ang labi niyang unang bantayan maunda kong pultahan siyang pay. Arin ako. Serafim! Ayaw kalimot. Nga dili ka nasama ka ni Adto. Ugang bahin ako. Usahay po pakita ang gahong nga langit nun. Apan usahay dili. Dili pa dugay giingnan ko ikaw. Nga dili ang imong salig sa imong pagkalangit nun. Arin ako. Amping, Serafim. Tuktukaw na kumpultahan. Huwag may tubag. Ospik tuktok. Padre Risante! Naukap ang pultahan. Sa akong banat-banat, dili ka subito na ko. Dugay ko na giniga ng mga tao nga dili na ko gusto na sabitan ko ninyo, Padre! Dili ko kamuig baho! Huwag na siya'y mga mata. Dili ka mo sama na ko. Kauban ka mo sa milukit sa duha ko ka mga mata! Ayaw kalimot, Serafim! Doon na ka na'y kamatayon! Serafim! Sa ato pa tagalangit ng akong bisita! Bisis ako mo sa kanon sa mga bao o tigpagkakong indong ang matikasilang ganito ka ba! Masabti ka kay dili ka mapusan sa akong kapsa! Malayatan ko siya! Mikhailo! Pugi siya! Pugi siya maayo! Talagsaon kayo, Yakosog! Kustan kayo siya! Pugi! Padre Risante! Dili ako alagaw sa inyong ginaghamyon! Maya kong pagkabay!
sa langit, apan napadaka sa tintal ni Satanas. Imna kining bala ang tubig. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen! Balik sa Diyos nga mo'y imong magbubuhat. Balik sa Diyos nga mo'y imong magluluwas. Naulian na siya, Serafin. Kamu. Padre Santi, ini mo taguhin ang tagamang Crucifixo sa Benedicto. Crucifixo ni San Benedicto. Ano? Unsa naman di ay karong panahon. May abot na ba di ay ang panahon aron gamiton ang mga Crucifixo. Ano naman na may abot, Padre Santi? Kung mao ka na, matuman ko di ay ang gipanayag. Anam-anam na kinimatuman, Padre Santi. Impasulan ko na akong nabuhat. Dugay na panuwag nila ihatag ang ipangayo kong pasaylo. Inayatagan unta ko nilang pasaylo. Nagbaot-baot ang mga baot. Magtigpakarunin nun sa pagsilot na ako. Ang Ginoong Diyos rang musilot sa tao. Dili kay ang tao may magbuot. Aron silutan ang tao. Apag tanaw ako yung sa nilaga kong pananaw. Niubnaga kong makita. Ang mga Crucifixo, Padre Santi. Ang mga Crucifixo. Nasa tabay gawa ng tubig. Bakit na mong tabay? Nasa layunin akong bahay. Serafin, sunod kung musunod ka na ako, Miguelo. Sundang imong kauban. Pasagdin ako din eh. Naulian ako. Salamat ni mo. Pero pinili ra mga tao ka na iba kung asa ko ang balaang tubig. Nga makuha sa kanhing alagaran kong simbahan. Ang karaang katedral. Kung mao ka na, kinsa ka yun di ay. Dili ka kasagaran ka na hibawan mo ang tinubdan sa tiilan sa Santo Cristo sa karaang katedral. Usahay, may mo akong kasagaran. Tao ka sa langit. Usahay, tao ako sa langit. Papan! Tuon kay niya ako sa kalibutan. Biyay ko din eh. Pasakti ko. Wakit masayo pagdias ko huna-huna. Dunay nagsunod ninyo. Pagdali ka mo. Ako mahibaw sa akong kaugalingon. Arin ako. Mihunong na ang sakinan sa akong tugkaran. Nagkawil-kawil ang putahan sa mong bahay, Luciron. Nabungkag sa agi sa mga bala sa armas, Jetro. Luciron, nauna nag-abot sila sa Serafim. Naunhan kita nila na Serafim ug Mikaelo.
Mingaw man, Lusirom. Dini ka lang. Ati man na ang imong kaugalingon. Mao'y tagaig pagtagad ang imong kaugalingon. Dili kasagaran ang kuyog ni Serafim nga mao si Mikaelo. Resante! Serafim! Di anang nagkakrusipiho, Mikaelo. Gisod og puntil. Ito no, Serafim. Dawata! Laom nakikinig mong tabay. Nakakita ko. Nakakita ko, Mikaelo. Duha ka na kong bitin nga kobra. Balik-balikon ko yun, Serafim. Basin, malimot ka kung unsa ka na. May gantay gikan sa langit kung ikaw ang maunay pagkuha sa mamutang na himuong hinagiban batok bilang ni Luciron. Mao nga pasaylua nga pasagdan ko ikaw sa ubang buluaton. Klaro kayo. Nga ako mo'y tuyo rin duha ka na kong kobra o dili ikaw, Mikaelo. Nganong wa ka mo tingog sa kung pagsampit sa imong ngan, Resante? Angay ba ko mahibong nganong nagkuba ang nakumpultahan ni imong bahay? O sa imong tuyo. Lahi na ka, karong adlawang. Nabaguhan kong nagtanaw ni mo, Resante. Dinhi ang duha ka tao. Naunhan kami sa atong kaway. Dinhi na sila sa Serafim. Napasok ang imong naong. Naibaw na ko. Unsay nakapasok aning imong dagway. Kibawi kanila ni Serafim. Resante, kadali ra nimong nagluib. Iya, di sa tanas ang pagluib. O dili sa langit. Karon, pamatia ang katalini sa tumoy ug ang kahait minikuptan kong ighihiwa. Nga inanay ginako pag-ayo pagpaduot sa imong dughan, lagbas sa imong kasing-kasing nga way utang kabubuton nga dili sa tanas. Buhata ang gusto mong buhatan. Kung kaya malipayon na kumamatay, siguro na ko nga dili maadto sa impyerno. Mupauli ko sa langit. Ni Arisante! Midot na sa imong dugan, Resante. Midot na sa imong dugan. Kabulos, dili ka nagtaon sa kalumutan. Inyong ilan o magasa inyong mga lanses. Doon na ba'y takara sa manako. Makamatnon sa labing tinuod. Ang mudaog mawag kataro. Hilom na. Pamatia ang imong kasing-kasing. Anam-anam na kining nahiwa. Mauli ako. Di ba? Ginoong kapahanan. Bangis gyud kaayo ang dautan. Buhaton nila ang kutob sa mahimong kabangis aron tungod sa kalisang
muluhod ang katawhan sa kalibutan sa ilang kabangis. Ang pa ang pagsukol ni Serafim batok sa sama ni Luceron. Apan, may ganti gikan sa langit. Luwas ka si Serafim sa kalas sa dakong bitin. Nun tiligid palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Aljin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesam, ug laing dalit kaninyo sa Superazo Production Center.